Hello, good morning everyone. Welcome back again to my channel, Philippine Expat Country Living. It's a good day, guys, because we have a heavy rain last night. So, thank you, Lord, for the rain. So, today morning, I am going to harvest eggplant. I'm going to sell egg. Okay.
Taghan. Kakuasa ko din. Wow, good size cucumber. Nay, muak niyo may. Ha? Nay, muak. Utal man ido. Ang Asa to ko nakit-an dari? Uy, naman to'y dako. Ano do? gamay tulid. Try. Gamay. Gamay pa lagi. Naraon dako na rin. Nay, gamay ay. Ay, na dong, kaatos na yung patubo dong. Nako, tubuon pa na. Ano lang, may ba kaayo na crunchy. Ako mangsa. Saan ni pagdaron din? Dagko na. Try. Kuha dong. Nay ha. Tanok? Gamay pa man dyan, may nang dyan. Kailan na dyan, kay gamay dyan. Gusto na patubuan. Ay, gamay pa. Kalakhan bintana ni ay. Nadaghan ang kaimi ko, ano? Sa una ni pagdajin. Tanga pita ay. Grabe. Oso. Good harvest. Abangan pa ito sa ano eh. Okay, now we're going to Wiwi. Tibangon lang ba? Likod mo. Itong mga tipify nga visitor. Timbangon nun. Napanit ako. Panita. Panito na po eh. May matutol dito. 25 baht kilo only. Ay ko na. Look! Kung sa manido, oh, ay, okay na do. Sana do. Sansit. Ako mo na. Ang kuwan na eh. Tulid. Ako yay. Ala, balik, Jean. Kana dako ba? Kana dako. Try. Kana. Oh. Akan. Yawa, Jean. Ha? Sure ba? Sa kilo na ay. 1 kilo, guys. Dito. Buka to mo siya. Buka to bitaw slim. Kuan daan. Kasi kuan din ay kana kaya na ay. Kana. Awa. Lugoy na guna akong kuan ay lugoy na akong kuan. Tantangan ni Kanay. Tantangan natin be. Yo. Sabi. Kanay. Durak ko di ay. Durak ko ay. Lakawang kigndo na ni. Nana ba? Nana. Dira ako ay dira. Okay, another. Sakto na lang eh, para malapas. 3 kilos. Kila. Pila man dito. Ako juga. Okay, tayo mag- Nayara. Dali ako mabisita. Grabe kayo makulit. Makulit bisita. So, I sold 3 kilos, 75 pesos. At least,
Better than nothing. Pakapin na ako ni Jin. Ako ni siya ipakapin. Ay pa. Murag na plastic or plastic. Ma. Bye! Thanks for watching! Bye.